Welcome sa lungsod sa Hinunangan, ang usa sa 18 ka mga munisipalidad sa probinsya sa Southern Leyte, nga gitawag nga Rice Granary of the Province. Located ang Hinunangan sa Pacific area sa probinsya sa Southern Leyte, nga nagaatubang sa isla sa Gibusong ug Surigao. Usa kini ka mauswagon nga lungsod nga adunay populasyon nga niabot og 32,412 ni atong 2024 base sa datos sa gov.ph. Ug ni atong milabay nga 2025 midterm elections, ang Hinunangan nakahakot og 22,008 ka mga botante sa tibuok lungsod. Ang lungsod sa Hinunangan ang usa ka mga progresibong lungsod sa Southern Leyte nga nikita og 195.4 million pesos ni atong 2022. Ug usa kini sa top 5 income generating nga mga lungsod sa probinsya sa Southern Leyte, kauban ang Maasin, Sugod, Macrohon ug St. Bernard. Dakong potensyal ang turismo sa Hinunangan. Aduna dinhi duha ka nindot nga isla, ang Kabugan Grande ug Kabugan Chico, nga pwedeng mag-relax, magbakasyon kauban ang imong pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Ug pwede usab mag-relax sa mga mountain lookouts, sa mga waterfalls nga pwedeng masuruyan, makaliguan labi na sa panahon sa tag-init. Uban na diha ang Panas ug ang Pangas Waterfalls ug daghan pa. Ang Kalagitan Fish Sanctuary, ang Basakan, ang historic nga Dasay Bridge ug mga nagkalain-lain nga mga restaurants ug mga resorts nga nakapalibot sa Hinunangan. Adunay 16 ka primary schools ang Hinunangan, 5 ka high schools ug 1 ka university, ang SLSU Hinunangan Campus. Ug tungod niini, ang Hinunangan dili lamang destinasyon para sa turismo, kundili destinasyon na usab kini para sa edukasyon o komersyo. Dako ang potensyal para sa mauswagong Hinunangan karong 2025 ug sa mga umaabot pang mga tuig. Ug pinaagi sa maayong pagdumala, sa maayong pagtagad sa katawhan ug sa atong komunidad, dako ang among pagsalig nga ang Hinunangan mosamot pa ang pag-uswag.